Kapuyag gid ay mga idol. Kapoy ganing sige taglak ko mga ngita ta sa mga rasyonana na to ba. Pero sige lang. Ang atong importante yan makatabang ta sa mga tao nang yan nahanglan. Labi na diri sa North Cebu. Luuyag gid ni rin tao na diri May pinakaluoy gid ni panghitabo diri sa North karong panahon na. Padung na ko uli. Maglakaw lang ko kay murag lisod man napita din layo pa kay kog lakawan. Man kasagbutan man napita diri dai. Ang gamay ra kang daan diri lilubi gutom ra ba kayo sa lubiha ba? Ano unod siguro. Gutom. Uy. Kinsa man daw na? Mayong hapon sir. Uy, mayong hapon po da sir. Ano? Unsa may kinay na kay gihuwat? Huwat-huwat lagi ko ng manghatag sir. Manghatag. Unsa man po nimo ani ka naghuwat-huwat din nga arag man ka sudlunon man napita dire. Nga ako mo sir kay adto ko highway sir. Oram gapon. Maginilugay. Maginilugay. Wa day pila-pila ditong tarong dai. Darang ilugay magnilong kubay pang ganang uban. Ya. Dito. Ingat pero ingat to ka dito sa may kalsada. Dito kalsada sir ito nga. Yung balik ko sa Pokemon naghuwat-huwat ari ko rin maghuwat-huwat kaya para masulon gid ako. Wa ba gyud ka makadawat bisag usa ka buk? Sir. Ayuda. Gani-gani. Unsa man imo kana de? Puno man kaning sako nimo. Nga basura sir kanang buti ba inani kay baligyan ako. Mura na imong gigwan. Oh. Ang katong mga hinatag dito mga nilabay nila nga mga basura imong pamunit. Kaluoy tao na. Wa di gyud katagay bisag kan bugas kanang maluto na largo ba? Ay wa na na. Mainom. Wa na na sa ko karon ko pangunahon na bugas sir. Napuros naman bugas lang panghatag to grocery god. Nga sambay mo gusto ding ipangayon de. Gusto na ko kanang balay na ko kaya kung balay to sa kuan bukid. Balay ra. Balay. Ug kung balay maghimol tag balay. Pagkarong balay. Balay ba? Adi sa ko ganhangin ng balay-balay ron sir. Unsa man mo gusto de? Bisag ka nang igo-igo lang ko nga balay ba kanang Trisandanas. Maunsan ta Trisandanas na igo-igo ro Trisandanas. Igo lang ko Trisandanas sir. Mo gani akong gi pangandoy karo ba? Amo na pangandoy ni maron. Di ka mahadlok nga. Kanang mga kuan ron linog man nya kan Trisandanas nimo niglinog hugno na. Madara siguro na tukuran ng mga sigkakilit sir. Tukuran na siguro kaya ba? Kahoy. Ang kahoy kay dili man maun sa linog no. Ang taw nga. Ya mo to imong pangayon. Bisig na pa mga mag-sponsor ba bisig magpabalay diri Ikaw saan ang balay sir na pag gulag ka ng lanong po sa kuha kay. Ang sa mga pon. Inanang nalta sa bukid niya. Tagsa kaya makatag sa atuwag ka ng cellphone. Gusto na ko cellphone po sir. Cellphone. Ako'y kuan man siguro din signal diri no? Okay ang signal diri. Mo Sa kunik bukid din mo kunik sa hinay kayo mo nang nangandoy ko nang bisag kanang bartuhon lang gud iPhone Pro Max iPhone Pro Max. Uy, barato gina sira no. Bartuhon lang iPhone Pro Max na sir. Kaya kusog yung signal diri ana. Amo na nga. Kusog na sa diri. Siguro iPhone Pro Max mo amo ganay pangamit. Ano barato ho nagyud diri? iPhone Pro Max. Ya nag-need po kuan lang sir kanang Kadaghan ba? Sa pa man na? Tama ani. Ato mo ginaw kadaghan na mga kuan na kontel gila. Magkuhan ka sapatos. Sakyanan ko di na sapatos. Ha? Sakyanan. Uy, oras mo son. Sakyanan sir. Sa tiil mong kahadangan ng sakyanan nun. Akong tiil ako lagi pakita kanang samad naglakaw. Ay, unsa may buto sabot nimo de? Di na ko maglakaw. Sakyanan. Kuy. Kapon. Sige ba? Ya, basinog na ikon dito ka ng mga sikanhan nga motor. Pwede rat siguro to, sir. Di po ana sir. Or bike. Di bisa ka nang barto na sir mga sakyanan ba? Nang Lamborghini. Uy, Lamborghini ka bahala na. Mo na karon. Wa na ko sa DP sir. Sa DP. No, nakabalita na ko. Basta gipanluwa na tultos buaya. Ako ko pangayoon sa ila. Patistingi ko no, humadaat mo to pangayo. Ako ko pangayoon sir. Masayang ra to. Masayang na to di magamit. Ato ni panawagan nito sa DP basinog wa may gamit atong mga sakyanan dito mga gipangtago ba. Panghatag na lang to dito sa ayuda. Lamborghini gid kong kinahanglan. Lamborghini. Sus Ginoo mo barata ko ra, baratahon lang. Pila na presyo ana? Ora wa kay ko ka presyo pero barato lagi siya gid. Mga bilyon. Wala na agad sir. Sus Ginoo no asa katan kwarta ha. Ana. Nya makaigo ka nang imong kunan unsa man punan nimo?
Mao Kay- itong nanigom ko Ang sir. namasura ka, nya ang mong ambisyon, grabe man. Oh, masura ko sir kay ug makahalin ko ani. So, Ako ano idugang- unsa man na pag-aabot na imong presyo anang o ana ay. Ako Pila na man- ba ng kilo ana? Tag 3? Oh, ako man ipalit og dugang og Lamborghini. Agoy, panggas na lang na panggas. Oh, ug pagkapalit-palit og krudo. Agoy, krudo ni nga Lamborghini. Ay na, uli na lang dito kaya ito panawagan din sa DP nga at panghatag na to, pang-dispose na to, ipaluwa na sa buhaya ba? Balihog lang ko sir nga Ha? basig ina nga ipaluwa ang tagbalik sa buaya kaya ako nga tuon sir. Oh, ato lang panawagan nga, Oh. ipanghatag na lang tao ng ilang mga kuanda, kanang gitong Tung gipangaon ba nila, pangaon. Oh. Maluwa lang taon nila balik ba. Oh, sige. Kuyog lang ta dito. Oy, palihog lang ko na sir. Oh, sabay na lang ta kay wara bang ngit-ngit ba kayo? Naunsa man taong kaon. Ako sir. Sus Ginoo, ang tiniil pag yung tao no. Tawa. Kasama-sama ni. Kinahanglan ni Lamborghini gyud.